Na, tanawa, nagdada siya sa iyang barriers. Ay, di ba ka ato siya dakpon, nagsuot og barriers. Siya, no? Na siya'y pako. Ito ko gidakop ka, wala ka gidakop ka, nakabalik pa man ka. Nasa motor nga na ay atop. Di ba daghang klase sa motor kanay atop. Nay atop yang motor, di jud ka mainitan anak. Di mauwanan. Ato mi sa ato asa ta. Ato mi colonnade palit. Karon sa hapit na ta maabot sa Pulon Street. Baso? Mura nakapalit man ka na sa una? Surado lagi metro. Oh, nasa ka na ang mga spotro na hapit siguro. Nga makabalik ta diri alas 5 na.